Kung taga bukid ka, dili ka mahadlok bisan pag magabian ka dira sa dalan. Kay ang kahadlok naara na sa atong una-una. Kaysa ako ang pangidaron karon, wala po ko'y nadungog nga gihilabtan sa wakwak ug uban pa nga mga dili ingon nato diri sa mua. Kutanan ako Nanibatog diri sa biyabas. Kaya to. Hello kaprobinsya. Kay nuhotdan mo ko konsumo diri sa payag, nisubid ako kadali sa among balay. Nangutang ko bugas ako ang misis, ako raning bayaran kung naa ko'y kwarta. Giapilan lang po nako og asukar, kape, bulad ug sudan nga gamay. Ako apong gicharge ako ang cellphone o flashlight kay nalubat na. Nadaot mo gud ako ang power bank, mao nang napugos kog uli diri sa patag. Before ko nilakaw, gipakaon na lang kong daan sa akong asawa, kay para dali na daw ko maglungag pag abot sa payag. Ito din mga albe? Ha? Dading, dali dading. Kauban na papa. Hindi ka nakapakagamay. Ano ba ang niya? Pagkahuman ako kaon, ako lang pong ipakaon ako ang mga body, si Fritz ug si Brownie. So please. Unya kay gabi naman jud, yun niya nagtataliksik pa, nagdali-dali na kong impakis ako ang mga dalunon, unya nananghid ako sa akong misis ug akong anak. Bye Pangging. Amping. Ayos ako be. Bye, amping. Okay, thank you. Unya bago ta mulakaw, dala jud tag hinagiban, pangdipinsa nato kung naatay masugatan nga mananap dira sa dalan. Importante pud ang suga para makita nato ato ang agianan. Delikado man gud labi na nga lasang ato ang agian, basin makatamak ta og halas. So, hapit na mag alas 7. Muna nagabian ko kay nag-charge pa ko og cellphone, tapos kinato mga flashlight akong gi-charge. Unya nanihapon ko daan. Unya. So, tama ni. Kaabot ali sa payag. Nana sa mga kuan. Siguro mga alas 8 sa gabi. Fritz! Nawala si Fritz. Si Brownie na ikuyog. Fritz! Fritz! Ano na, bahala si Fritz eh. Kita ni Kuya Brownie. Para di ay. Nakapas na si Fritz. Malis ako mga body kaprobinsya. Importante gining mga kuan nato iro. Kaya in kaso naibitin sa dalan makabantay ta. Mo lang po din nakarindot kung naata iro, dili dyan bubulag sa toa. Bisan asa tamo adto mo sabay pod og dili kabiyaan. Dili pareha sa imong ex nga tuan na ni kuyog na sa uban. Unsa ko no? Pag abot nako tong atong sa bakilid, ako natagbuan akong agaw. Gikan daw siya nanulo og baki. Go. Ngapain mo lagi? Grabe. Nulo ka? Ano nakuha ni mo? Di ba dali nabugto pag no, isa na lang bilin. Siya nga no eh. Asa ka diar ka panigan? Adira sa kanan sa inyo ba? Ilan na lin ba? To ni agi nga sila Hernan abot sila kuan ay? Busay? Busay? Nagkaroon na daw no. Dre nadi sa kuan? Sayang. Dapat tayo bias lang. Okay, marag di ko man yata takdol ron. No? Dili gahapon. Maghapon takdol no. Ano ang bulan dis babaw? Yang britso ko? Tukmo to babaw ba? Dira ko gaw. Pag abot nako sa sapa, ako adang giiwagan ang mga iro. Sa tubig man gud sila moagi. Wala sila nasanay mulatay aning footbridge. Sabi raw niyo. Sigahan raw niyo eh. Ito ni. Dali. Tabuk yun. Ada. Oh, kena. Grabe. Sigahan iro eh. Fritz.
Oh. Pa. Di Fritz. Muna siya naka lamang sa mga askal. Ipasugang langoy. Good job, good job. Wala ray 30 minutos naabot na ko sa payag. Ako adang gipanghabo ako ang mga dala o gibutang sa butanganan. Nag-ilis na lang pug ko kay basa kayo ko og singot. While nag-relax ko diri sa balkon, naidako kay ang langgam nga nibatog diri sa bayabas duol sa payag. Kutanan ako eh. Nanibatog diri sa bayabas. Sakya to. Nimbatong balahibo. Brownie. Ito Brownie. Uyog kong bayabas. Sakya to kabog siguro to.